dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang, dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, ginumluman ang ayang kuy-kuyon sa katawhan. Mauna ni ang kasayuran kinoy-kuyan. Dunay politiko nga taga Davao nga gidudahan. Na duna gini siya pagkakiriwan. Bisan sa gihuptan nga taas nga katungdanan, mutukar gining iyang katol pagpangawat og kabtangan. Kay dunay usa ka French national nga nagkaon og restaurant dito ni usa sa mga luho kaayo nga restaurant sa kauluhan. Kay pagsud ko lang restaurant nag-uwan man, nagda siya payong nga gikan sa ilang Pinoy-anan. So kung itong payong nga, waton lagi kas tindahan, gikan to Pransya, manang talagsaon ang disenyo, tagsa ra makakita diri sa atong nasudong teritoryo. So nag-expect siya nga wa bay dili initan ang payong nga iyang gida. Kay aron kung mag-uwan di siya mabasa uban siyang bana kay babae man ni ang French national nga nag-istorya. So pag abot ko na sa gangaan sa restaurant, giingnan sila sa nagsugat nila nga mga trabahante sa restaurant na ibilin lang ang payong, doon na sila butanganan. Doon ay basket diha sa ganghaan. So iyang gibutang dito ang payong. Na niya ilan lang kunong batayan. So kining maong French national di ni ordinaryo, ilado ni sa social media kay sikat ni siya kaayo. Kini maong French national mao ang TikTok influencer nga si Julie Diamaus, mao na kung pronounce-yan, Julie Diamaus ang iyangan. Na siya magpuyo diha sa kauluhan, pero French ni siya ang iyang bana. Ang Pilipinas na gihimo nila Pinoy-anan. So samtang nangaon na kuno sila sa restaurant, nagtanaw man kuno siya, diha man siya mapopos lamisa, nagtanaw siya sa dan. Primero, diri kuno sa luyo sa ilang lamisa, puwerte kuno sa baa. Yang kinanaan ba ka na bang binaboy ba pagkakauna? Dili ba disente nga fine dining mga tatong ilang? Pero mura kuno nagpista. Mura kuno basta tagiktik las plato ang mga kutsara. Mura ba og nangaog kumbira. So finally, nawa na kuno nigawas na kuno tong grupuha. Humana sa nahurot ng putahe nila, manggawas na. So siya kuno nabantayan, nausa sa mga sakop sa grupo. Ipadung man sa butanganan og payong, ang iyarab yung payong mo gikuha. Kunya, baka ilam mo siya payong kay talagsaon magdisenyo. Di man po pareha sa ubang mga payong na makitaan sa mga tindahan. Talagsaon ang disenyo, plus iya tag iya, so iya yung nailhan. Kikuha maguno yung payong niya, nagpalayo na. So, nangananghit ko siya bana, ni barog siya gikan sa ilang lamisa, ni gawa sa restaurant kay iyang apason ang nagkuha sa payong niya. Ipugnan ko siya sa trabahante, giina ko siya nga dako tong opisyal sa gobyerno at kami na lang ang bukuha. Aron ang payong nimo dili gito hingpit nga mawa. Kung tuod man, pagkataod-taod giingnan siya, ibalik siya sa lamisa, giingnan siya sa waiter nga ang iyang payong na uli na. Ilan na ko nang gikuha, giamalan nilang opisyal nga ting nasaypan na niya. So nakuryoso na siya, kinsa man na itong opisyala? Dako na itong ranggo itong opisyala? Pagka hibaw niya kinsa, nanlibawot ang balhibo niya. Munang, di gid siya muhingan o mangangan, kay taga Davao, di mong hingtungdan, dako kay opisyal sa kagamhanan, o niya ang ilarabang nadunggan, na dias Davao, wa mauso, papasaka og kaso sa hukmanan, mo diretso lang ka og tighaya sa kadalanan, kung ikaw mo'y dimalason mo'y ilang initan. So kinsa man nga politiko sa Davao, naganahan kaayog payong mo iyang giinitan. Kung matso nga mga politiko, murag di sa telipayong mo ilang initan, mas madanit nila sa ubang mga kabtangan. So kinsa man ning politiko ha na ang payong mo i-tripping niya. Or maybe bisan unsa lang tingali nga iyang makitaan, iyang mukatol iyang kamot, iya yung hilabtan. Kakuyaw kung makakita ni confidential funds o intelligence funds ning politiko ha, mahurot o gasto, mukilab lang atong kwarta.